Mga 600 ka tuig wala pa mataw si Kristo, si Propetang Lihay nagtudlo sa iyang pamilya bahin sa simbolikahong pananawon nga iyang nadawat. Iyang anak si Nephi nagtinguha nga makakita, makadungog ug masayod sa mga butang nga gitudlo sa iyang amahan. Nakakita si Nephi og pananawon. Base sa mga panghitabo sigon sa natala sa ang basahon ni Mormon, laing tugon na Hesukristo. Human malaglag ang mga Hudiyo, bisan ka ng dako na dakbayan nga Jerusalem. Sila mahibalik pag-usap. Oo, gani, kuhaon gikan sa pagkabihag. Unong kagatos katuig, gikan sa panahon nga mibiyang akong amahan sa Jerusalem. Usa ka propeta pabarugon sa Ginoong Dios diha sa mga Hudiyo. Usa ka Mesiyas. O sa laing pulong, manluluwas sa kalibutan. Hinumdumi ang mga propeta. Ang kadaghan sa nagpamatuod sa Mesiyas, kining manunubos sa kalibutan. O kini nga Mesiyas pagapatyon. O human siya mapatay, siya mabanhaw gikan sa mga patay. O magpakita sa iyang kaugalingon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga Hintil. Kita ang balay sa Israel, maghiusa sa yuta sa saad. Ngadto sa katumanan sa pulong sa Ginoo, nga ang balay sa Israel pagatibulaagon sa ibabaw sa tibok yuta. Ug human ang balay ni Israel pagatibulaagon, sila pagkapundukon pag-usap sa kasayuran sa tinuod nga Mesiyas, ilang Ginoo ug ang ilang manunubos. Ginoo, nakadungog ako sa tanang pulong sa akong amahan. Mituo ko nga ikaw makapahibalon ni ini ka nako. Tanawa, unsang imong gitinguha? Nagtinguha akong makakita sa mga butang nga nakita sa akong amahan. Mutuo ba ikaw nga ang imong amahan nakakita sa kahoy nga iyang gipamulong? Oo, ikaw nasayod nga ako mituo sa tanang pulong sa akong amahan. Hosana ngadto sa Ginoo, ang labing halangdon nga Dios. Kay siya ang Dios sa tanan nga yuta. Oo, gani labaw sa tanan. Ug bulahan ikaw, Nephi. Tungod kay ikaw mituo sa anak sa labing halangdon nga Dios. Usa ikaw makakita sa mga butang nga imong gitinguha. Ug tan-awa, kini nga butang ihatag kanimo alang sa usa ka timailhan nga human ikaw makakita sa kahoy nga namunga diin ang imong amahan mitilaw. Ikaw usab makakita og tawo nga mukunsad gikan sa langit. Kaniya ikaw mosaksi. Ug human ikaw makasaksi kaniya, ikaw magpamatuod niya kini, mao ang anak sa Dios. Tanawa. Ako nakakita sa imong gipakita kanako nga kahoy nga bilinhon sa tanan. Unsa ang imong gitinguha? Aron masayod sa kahulugan ni Ana. Tanawa. Nephi? Unsa imong nakita? Usa ka birhen. Labing matahom ug maanyag. Labaw sa tanang mga birhen. Nasayod ka ba sa pakig-angay sa Diyos? Ako nasayod nga siya nahigugma sa iyang mga anak. Bisan pa ni Ana, ako wala masayod sa kahulugan sa tanang butang. Tanawa, ang birhen nga imong nakita, mao ang inahan sa anak sa Diyos. Sumala sa kahimtang sa unod.
Tanawa, ang kordero sa Diyos. Oo, gani ang anak sa amahan, sa kahangturan. Nasayod ka ba sa kahulugan sa kahoy nga nakita sa imong amahan? Oo. Mao kini ang gugma sa Dios nga makatag sa tibuok kalibutan diha sa kasing-kasing sa anak sa katawhan. Busa mao kini ang labing madanihon sa tanang butang. Oo, ug ang labing makalipay sa kalag. Tanawa. Ang gunitanan nga puthaw nga nakita sa akong amahan. Mao kini ang pulong sa Dios nga nagpaingon sa kahoy sa kinabuhi. Tanawa, ang pakig-angay sa Diyos. Tanawa. Gipatay siya alang sa mga sala sa kalibutan. Tanawa ang pundok sa katawhan sa yuta na nagkatigom sa pagpakig-away batok sa napulog duha ka mga apostoles sa kordero. Tanawa ang kalibutan ug ang kaalam ni ini. Ingon ni Ana ang kalaglagan sa tanan nga kanasuran nga mga kalipatan, mga pinulungan ug mga katawhan na makig-away batok sa napulog duha ka mga apostoles sa kordero. Tanawa ang imong mga binhi ug usab ang mga binhi sa imong mga igsoon. Tanawa ang napulog duha ka mga tinunan sa kordero. Kinsa gipili aron mga lagad ngadto sa imong mga binhi tungod sa ilang hugot nga pagtuo sa kordero sa Dios. Ang ilang mga sapot mahimo nga maputi pinaagi sa iyang dugo. Tanawa ang inyong binhi ug ang binhi usab sa inyong mga kaigsuonan. Human milabay ang upat ka henerasyon diha sa pagkamataron. Tanawa ang tubod sa tubig nga huga nga nakita sa imong amahan. Oo, gani ang suba nga iyang gipamulong ug ang kinahiladman ni ini mao ang kinahiladman sa impyerno. Ug ang mga gawod sa kagitngit mao ang mga pagtintal sa yawa, diin nakapabuta sa mga mata ug nakapatig-a sa mga kasing-kasing sa mga katawan. Ug midala kanila ngadto sa lapad nga mga dalan nga sila mamatay ug malaglag. Ug ang dako ug lapay nga gampalay diin nakita sa imong amahan, mao ang kawang nga paghandura ug ang garbo sa mga katawan. Ang binhi sa akong mga kaigsuonan nakigbatok sa akong binhi. Tanawa, kini mo kunod ngadto sa pagkawalay pagtuo. Tanawa, unsa ang imo nakita? Ako nakakita sa daghang kanasuran ug mga gingharian. Kini mao ang mga kanasuran o mga gingharian sa mga Hentil. Ang espiritu sa Ginoo mutandog sa mga Hentil. Ug makalingkawa sila sa pagkabihag diha sa daghang katubigan. Nasayod ka ba sa kahulugan sa basahon? Wala ako masayod.
Ang basahon nga imong nakita o sa katalaan sa mga Hudeo, nga naglangkob sa mga pakigsaad sa Ginoo nga iyang ihimo ngadto sa balay ni Israel. Ug naglangkob usab kini sa daghang panagna sa balaang mga propeta. Ug kung kini nagagikan sa baba sa usa ka Hudeo, kini naglangkob sa kahigpitan sa ebanghelyo sa Ginoo nga kitala sa 12 ka apostoles. Nakita nimo ang pagkatukod sa dako ug sa lawayon nga simbahan. Nga labing sa lawayon labaw sa tanan nga simbahan. Gitangtang nila gikan sa ebanghelyo sa Kordero ang daghang bahin nga yano ug labing bililon. Ug usab daghan sa mga pakigsaad sa Ginoo ilang gipanangtang. Tungod sa daghang mga yano ug bililong mga butang nga gitangtang gikan sa basahon, hilabihan kadaghan ang mapatol. Hangtod nga si Satanas adunay dako nga gahom ibabaw kanila. Miingon ang Kordero sa Dios, ako magmaluluyon sa mga hintil niya ng adlaw. Hangtod nga ako mudala ngadto kanila sa akong kaugalingon nga gahom. Daghan sa akong ebanghelyo diin yano ang bililon. Kay tan-awa, miingon ang Kordero, ako magpakita ngadto sa imong mga binhi, nga sila mosulat sa daghang mga butang, din ako mga lagad ngadto kanila, nga yano og bililon, ug human ang imong mga binhi pagalaglagon, ug mupunhod tungod sa pagkawalay pagtuo, ug usab ang binhi sa imong mga igsuon tan-awa. Kini nga mga butang pagataguan. Mudangat ngadto sa mga hintil, pinaagi sa kasa sa gahom sa Kordero. Kini nga katapusa mga talaan din ikaw nakakita taliwala sa mga hintil, mutukod sa kamatuuran sa nahauna, nga ila sa napulog duha ka mga apostoles sa Kordero, ug mutugan sa yano ug bililong mga butang nga gitangtanggikan niini. Ug mutugan sa tanang mga kaliwatan, mga pinulungan ug katawhan. Nga ang Kordero sa Dios mao anak sa amahan sa kaangturan ug ang manunluwa sa kalibutan, ug ang tanang tawo kinahanglan moduol kaniya o dili sila maluwas. Ug ang tanang tawong kinahanglan moduol kaniya o dili sila maluwas. Kaya ang panahon mo apot miingon ang Kordero sa Dios, nga ako mo buhat og usa ka mahinungdanon ug kahibulungan nga buhat diha sa katawhan. Buhat nga walay katapusan. Ang simbahan sa Kordero sa Dios, kini Jutaira. Ang gahom sa Kordero sa Dios mikunsa diha sa katawhan sa pakigsaad sa Ginoo. Kinsa nagkatibulaag sa ibabaw sa yuta, ug sila gisangkapan sa katarong, ug uban sa gahom sa Dios sa dako nga himaya. Usa ka Mesiyas, ang pagkatibulag sa Israel, kiniwalay kapuslanan. Tingali, dili pa kita makasabot ni ini. Nganong iya pa man kami sultihan? Unsay hinungdan ni ini nga panaglalis? Dili kami makasabot sa mga pulong nga gipanulti sa atong amahan. Nangutana ba kamo sa Ginoo? Wala, kay ang Ginoo wala magtug-an kanamo sa ingon nga butang. Layman, ang gipasabot sa atong amahan mao, nga sa ulahing mga adlaw, kung ang atong binhimok hunod tungod sa kawalay pagtuo, ni ana ang kahingpitan sa ebanghelyo sa Mesiyas, muabot sa mga hintil, ug gikan sa mga hintil, ngadto sa salin sa atong mga binhi. Ug ni ana nga adlaw ang mga salin sa atong binhi, masayod nga sila mga sakop sa balay ni Israel, ug sila mao ang katawhan sa pakigsaad sa Ginoo. Makabot nila ang kahibalo bahin sa ilang manunubos ug sa mahinungdanong butang sa iyang doktrina, na sila masayod kun unsaon sa pagduol kaniya ug maluwas.